duha ka tawo i-introduce o magila-ila pa na sila. Sa unahan, di pa na sila makaila. Kinsa sila. Apan, kung magsige na sila kuyog-kuyog, magsige na sila uban-uban, magsige na sila uba pangaon, panglakaw, ana na sila makaila, kinsa gayud sila sa matag usa kanila. Dili na sila mahimong masuod, kung dili sila maila-ila usa. Mao po na sa banag asawa. Mabitaw, importante yung kayo nga sa di pa sila magminyo, mag-ilhan na nay usab sila. Apan, kasagaran mahitabo, anak naman, mupakita o mahibawan ang tinuod batasan kung wala na, gikasal na. Napamudiha. Importante kayo, gid unta. Kung mugawas na magani ang tinuod nga kulor sa banag sa asawa, wala. Imo na nang ipangayo sa Ginoo nga ikaw makasabot kaniya. Kamu pa mga ginikanan ngadto sa inyong mga anak, kinahanglan gyud sabton ninyo ang inyong mga anak, labi na karong panahona, dili na to masabtan. Apan, di mailhan gayod, naa ang Ginoo, kanunay, nagbantay, unsa may natabo sa atong probinsya, sa panahon sa eleksyon, kinsa may makadakom, kana atong pamalandungan. Mga igsoon, sa atong pakiglambigit sa Ginoo, kinahanglan gyud ato siya maila-ila. Kay kundi nato siya maila-ila ang Ginoo sa atong kinabuhi, dili gyud ta musamot og kadasig sa pagsimba, sa pagampo ngadto kaniya. Kinahanglan atong baliklantawon ang atong panaw sa atong kinabuhi aron atong maila-ila pag-ayo ang Ginoo. Kay aron madungagan ang atong pagtuo, pagsalig ngadto kaniya. Kung ang usa ka tawo sa nagdako na siya, wa siya mamatuto, kabahin sa Ginoo, labi na sa pagsimba, sa pagampo, maglisod gayud siya, inikatigulang na niya. Apan, wa may imposible sa Ginoo. Kinahanglan gayud atong isalig 100% sa Ginoo. Kay wa may awahi pa ang tanan. Kung ang tao maningkamot lang yun sa pagpakiglambigit sa Ginoo tungod kay iyang naila-ila ang Ginoo sa iyang kinabuhi, nindot kayo ang atong pagpuyo ilabi na diha sa pamilya o panimalay. Una mga igsuon, pinaagi sa Ebanghelyo usab si Felipe. Sama usab kanato tingali kadaghanan. Wa kaila sa Ginoo. Apan giingnan siya ni Jesucristo, dugay na kong nakig-uban kanimo. Wa gyapon ka kaila nako. Ingon si Jesucristo, kinsa katong nakaila kanako, nakaila usab sa langit nung Amahan. Nana pod ang atong hagit mga igsoon sa atong tagsa ka mga kinabuhi, kinahanglan matag adlaw na agit tayo makatunan, ilabi na kabahin sa pag-ila-ila sa Ginoo. Palihog manindog.